Maayong adlaw. Ako di ay si John Paul R. Samonte. Ang akong topic karon kay parallel ceiling. Ang parallel ceiling kay usa ka paagi sa navigation kung ang barko nagabiyahe sa parehas nga latitude. Pasabot naglihok siya pa sidlakan o pakasadpan nga walay kabag-uhan sa iyang latitude. Kung asa nagsugod ang linya sa latitude, mao ra gyapon ang ginasudan hangtod sa iyang destinasyon. Ginagamit ni nga paagi aron makwinta ang kalayo nga natabok o ang kalainan sa longitude. Panangilitan, kung ang barko gikan sa longitude 120 degree east padulong sa 130 degree east nga parehas ra ang latitude, tawag ana kay parallel ceiling. Busa. Simple ra ang parallel ceiling kay pagbiyahe, pagsidlakan o pagkasadpan sa parehas nga latitude.